Ayan, request bukog na. Attire ni Kapitan Ambo ba? Bili ko isa. Yung sakwan ba? Sabaw. Ikilaw na po mo? Kilaw sa parit man. Managko mo na kilaw. Kapoy mo maglaag no? Ano magkilaw kiniguli? Kapit ko na tuba. Laag. Kayo sa kuwan, sa pataon. Anong gitawag mo ng pataon? Kuwan mga sa una, katong mga nitibo sa una ba niya. Nag-away itong duha kapatuan ka nitibo. Niya mga isa nga isog di ka. Isog kay koy. Pataon ka, patyon ta karon. Ato patyon na na. Sige kan. Magpa. Ay, kuwan. Kuwan niya mo na niya tining pataon patyon ha. Pataon ni re, pataon ta karon. Ay na pataon. Nana, Amang palusong si pasabot. wala sa una. Kaya palusong. Magpalusong. Kusog ba ng uma diya? Mo nang permente ang kuan ba? Dito magpalusong ko. Siya magpalusong. Kilaw. Pero kana siya nga curious sa mga migumboy sa na kay lamot eh. Ayan, kilaw. Kuan ba? Kanang may gumboys ba? Kanang nabuo man ang may gumboys. Mas ama na sugod tilyo. Kanang pagsilaan dito, kuan mo sa una. Pastilapan wala. Kadto kang bungi, mahilaan. Hey. Sila. Ito nabuo ng may gumboys. Pero ba pure mga may gumboys yung uban na Ten kuan ba? Mo na din bagong barilis ro no? na may bitsin ba na. Bumok niya yung gipalit. Wala, chilyo na. Lubok lagi. Pero agad-ad. Gaya lubok. Dili na dubok ko, presko kaya na. Naglukso-lukso pa kaya na pagpalit nila. Kuan ba? Madugmok ni kad. Sukod silyo lang yung habol. Gamiti gatsa. Wala ko ng kutsilyo nila kayo sa dito. Iya. Dami tinikilawan pulingan. Tulingan lagi na, pero ang kinaw na barilis mo po. Dugmok. Dagwa pagkada jaluy ay. Samang di ay. So pareha ka Wilfred nga mapil mo usap. Na dapat pilungon din ang maayo ay. Di mo na luy, ay di mo na asin. Abunong na. Pantukoy pa unsa. Kina eh.